tag mga friends, mga higala. So, long time na kayo, no? So, pila na kaadlaw, no? Pila na kasimana, pila na kabulan nga wala ko naka-vlog kay daghang mga rason, no? Kung daghang kay mga rason nga nung wala pa ko naka-vlog kay maulag ito. Daghan lagi rason lagi. Balik-balik, no? Pag-intro, balik na. So, magsubay-subay sa ako karon sa mga karabitan. So, siguro, no, for today's vlog is akong vlog is about like fixing my garden, I guess. Kaya nga akong kuan. Ang garden perti ng guba ang hitsura. Wala na hitsura, no. So, ang akong kural, wala na nga umpag na. Ang akong cellphone, wala ko kaintindihan eh. Sumuro siya git-git eh. Hindi mo kaya klaro, no. So, first thing natong buhaton, no, is karon is mangguna ko cause I'm back in my garden, no? So nasugdan na ako siya guna pero pag siya naman kay grabe na niya kalibon niya katong mga daan ako mga tanom is ako na siyang gipang i-boards, no, gipalaya bang gito na ako kay para na ako bago nga nana po ko seeds for my next plants chapter English. So no, pareha atong akong mga red okra, bagyo beans na ko, bagyo beans diri nga part diri diri nga part. Tapos, kuan man siya, gagmay siya, mga bugbo, murag mga dangaw. So, ako lang siyang gipalaya kay para na napag bagong seeds. Kay magtanong na pug ko, no. Dayon, diri sa among rabitan. So, grabe na niya kaugaw. Bahala na din. No, kay daghag tangkong. Kay tangkong namong gibahog. Kay grabe daghag rabbit niya. Ang bahogan ng Diyos ko Lord, maluoy. Sige mig utang og bahog niya pagkaon, no. Na nakalimtan na tungod sa kadagan sa rabbit niya. Lisod po kayo ibang papasmohon, no. So, mauto guys. Muraghangat ko. No, murag nabaguhan, no? Karon na po ko ka-video, ginuo ko. Kay murag na-realize na kung murag laay naman kay akong life, no? Tapos na po ko friend, ga-encourage na ako na mag-video na po ko, no? Kung mag-vlog na po ko na balik, no? Kay, since walay gibuhat na ra sa balay, dili po maingon nga walay na gibuhat, no? Natay gibuhat, pero, dili lang para sa ingon, no? Pareha sa uban nga, nasa lay trabaho ka ng, nasa lay mga stable jobs, ingon ano, so ako, stable na jud ko, wala ko jobs. So, bear is coming. No, so mo to guys, no. Karon is ginihina lang og trabaho, no. I hope nga inyong tanan kong tabangan pero kay hope ra pud tataman kay I know nga wala mo diri lang mo din sa inyo, no. So maura to guys. No, di ay akong coral nga akong gihimo-himo di aho na. Naumpag na siya. Mo siya nabagyuhan. See, kailangan na siya og support. Kaya nga mga very good nga mga ero, manulod sila, no, malipot sila. Dayon katong dito nga part is mga tapak-tapak. Matuoy magisud man tani ko, no. Tapak-tapak ra siya dira, ano, tapos nangakuan na siya. Gidasmagan sa akong kanding, pagkaluoy, pagkapait palandungon, no. So mao to guys, naguba siya. So kailangan na po ko magkural og utro. Nakita na po tagkahoy, daghan kay og ano oy utrohon, no. Ang kahoy nato ani, Diyos ko Lord, ang ahong mga kuan. Napay mga patula akong gipakuan. Gipalaya kay ang liso. Kailangan nato man nanumudagan kay ang uban ibaligya kay wate kwarta. No? Kay kwarta. Pait kay ning wate kwarta. Pait paspalya. So mo to guys, no. Sige ra kog so. Bitaw magtrabaho na siguro ko kay dito nga part grabe na jud siya kalibon. Kailangan na jud siya og operation dasmag, no. So nalipay ra pug ko kay pag after how many years anas jay ko bunga ang karabansos. Just don't mind my fingers. Dili na siya ingon tag-asang kukuha kuan lang gyud na siya kanang mugbo guys nga tanan yapos hugaw ginaw ko nangguna manggug ko dito sa likod kay grabe nakarasagbot. Oh my gosh, kapit ko dito naon or sa personal kago mo nang agi kago, no. So naara siya mga karabansos kaning uban diri, no, is katong akong mga upo ako naman kung giibot ang punuan so mo nang malaya na siya dira pero daghan kayo mga buwak dito guys, daghan kayo buwak sa mga karabansos diha, no. Ang mga background diri is mga rabbit, so ang mga kuan dira sa rabbit, no, is mga tapak-tapak ra, so just don't mind that. So di apay gamay nga karabansos di apa diri, so daghan gyud na sa karabansos na dira sa babaw tapos
Moagi naman ko diri am tamak ra ko dira. So dihara ko nung tamak ako dira char lang jo. Bitaw guys. So see, grabe nakahugaw no. Katong hang ipangtaram dira nga mga batong no is a failure. Failure gud siya kay wala siya ni ditubo man siya ning turok siya pero ang iyang growth is nagid siya difference. Na difference siya. So diri sa ako kay be. Oh, see, puti ko tan-awan. I love it. So bitaw guys, dapat dili karbansos diri So kuan day no ganahan ko magkuan og karbansos. Di sa ko maguna magtabi sa ko. Ganahan ko karabansos kanang kuan kanang lapuan ra bitaw siya pinakurot ng lapo kay nig tuslob nimo sa ininit parang mana dayan siya no. So bitaw no kanang kuan ra kadyot ra gyud imo ra kuanan mga kuan na siguro mga 1 minute ra or basta mga 1 minute ra depende ra po sa imong kayo siguro ingon ana no kadyot ra gyud basta kay di po siya malata kanang para kuan dayon salad din ako sa gulan ako jud kamatis diri sa akong garden kanang katunghang kuan cherry tomato perti kagagmay so ang green na ako isagol dayon sa gulan ako sili perti hala bye tapos asa pa gyud suka asin bombay maura iagrihan po nimo kay para maasim-asim. Bitaw guys, no, happy ko sa kuan hong karabansos pero I'm not happy sa mga sagbot sa akong garden. Ay gabi ay loy kay akong garden no see. Na. So kung mga karon na siguro nga week no, basin ugma or sunod adlaw magsugod na pugog seed. Magtanong na pugog seeds para magtanong na pugog seeds kay para mga this month lang makatanong na pugog September, October, November, December, January so mga 3 to 4 months makaharvest na po ta makaharbat na po ta gubay no. Hindi lang batong kundi iba't ibang mga iba't ibang batong iba't ibang gulay no. Ito ang akong gihimo dito nga trellis wa na naguba na lamang siya gudod ni uyon ang among kuan diri pipino no so na-discover na nga try na discover so I learned that I learned that kanang way ayo ang kuan diri sa among yuta no ang pipino so ang Filipino okay ra siya ang pipino dili ayo so maara ta siya guys so magguna na siguro ko na dili na video tara magguna ko kay kuan kaya bazigla ayon niya mo dahil ba makatawag sa ako sa luya ang kayo bitaw so ako lang gihapon ng ako ra mag-attack diri guys so kaya ko to aja fighting arat na ana po ko diri sa hang manok ano po na i-hunting magkuha og itlog no kay di mo siya kabalumulumlum mo siya ayo nag-uul ko char bitaw kuhanan ko siya itlog bitaw kuhanan ko siya itlog kay orang maghimo kog DIY nga egg incubator kay since dili siya maayo mo lumlum kay siguro bay first time pa man yan no so tapos sayangan ko sa itlog kay pag natagak ra kung dili iya mo pangkakaon sa babuak mo nang hang itlog kay maghimo ra kog DIY incubator tapos para mabuak sila kay ganan ko sa ilahan no kay ngano dagko kay sila nga mga so maura to mayong hapon ay pagkasukot tek be nakaitlog tek tek patanaw sa takong na ba itlog tek ay nagalumlum ra siya wala itlog I didn't see any egg sa manok na wala itlog ay nahinong buntag nakakuha og itlog so diri na po ko sa pugo ang pugo usually no kay makakuha kog 5 usay 4 depende na 3 kanang dili bitaw dili magparehas ang bahog so nay duha gay na nakakuha og isa so tulo na sila tanawon pa nato no bisig na pa isa diri okay so murag wala na so tulo ra karon then ginaipon ako ning itlog napulo man ni kabuok ang among ning among pugo no among quail dayon ang isa kay nakalimot man ko kay grabe jud na ako kalimtano nakalimot ko nga
kanang kuan. Naabrihan na din ako ang kuan. Naabrihan na nako. Yan ra nako ang kuan batangkan dya. Wala na sirado, naabrihan gani no, wala sirado. So ang gid sirado. Wala ako na sirado so nakalupad ang aray. Nakalupad ang duha. May gani kay nasakpan ra nahong isa. Ang isa hapit na tan nahong nasakpi. Hapit gyud. Diya nakabuhi, nakabuhi. Kanang nakalupad siya ba dito sa may sagbutan. So siyam na lamang kabuok sila. Tapos sa siyam sila kabuok, ang pinakadaghan yun ng itlog is 5. So probably na ay 5 ka female quail sa ilahan no. Naamo ko natanawan nga video, nakitaan nga video sa YouTube no. Ana yung mga may ilahan ba nga kung asa ang babae kuno ug asa ang lalaki. Ang babae kuno is na mga spot man yata to sa likod. Ako takalimot ko is mag-search pa kog utro ana no. Nag-try man gyud kog intubate na tas wala siya ni buto, ni buak. Ni pusa. So mora to guys. Let's go. Mangguna na ta. So before anything else guys, maghaling gyud ko no daan kay kagirons gyud ko kaayos nga tanan no. Char lang. Bitaw tinuod na siya. Hindi natin yan ikahiya. Pero nahiya talaga ako. Sa uban pa na allergic magid na siya no tawag ana no pero kay mato pa nila pag pobre ka wala kang karapatang magsabing allergic. Kagiron talaga yung dapat mong isabi sa sarili mo. Char, itawag sa sarili mo. So, bitaw, no? Najud ko ingon, ana. So, mo nang maghaling gajud ko daan kay para kaso-aso po ta kay nice po ng aso-aso kay duhila mo. Pero dagom-dagom na jud siya dire. Ang tanang di mo uwan. Kaya magunahan na jud na siya. Wala na gyud ayo nga akong mga tanom diri ano. Kaning palya is bag-o lang gyud ni siya pero daghan kay ugdangan. Modili gyud siya mo succeed. Patunguna tas wala sad nako sila na rescue dayon na naman okay man siya pero dapat yun maputos na siya after yung nana niya kadako no tapos nara ang mga bangag-bangag mga buslot sa kuang kuan garden so kailangan na gyud siya i-repair no balik sa una gyud ko guys ay pati akong mga kuan ay mga kuan raised beds kuan na siya ang uslog na nangaguba na kailangan na siya bag ang so ginadagdag na ako no ginadungag na ako nasa akong garden ang kanang down sa Calcutta na cherry tomato ng kulwa na ang akong mga tomato so ako na ning pang killed ning ako mga tanom diri no para malimpyo jud ni siya tanan so I'll keep you guys posted. Nahuman ra jud ko guna diri nakita. So, human na tanan, wala na isagbot dira. So, kanina lang diri nga part. Pangkuhaon na lang nako ang mga daan nga tanom. Hi, Ber! Ber! Hi! Taber! Anak po iduha.
itlog na po isa. Galain ng kalibutan. Gadalugdog.